Ako si Arthur, ginaingon, bisag unsa kabuutan sa bana, mangita gyud lain ang asawa. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Joyce! Ronaldo! Ay, hello, Moy! Rona. Mara na jud kag babaeng tan-awon yats. Uy, last year, yun ini na ko, no? Dito ko nagpag-girlalush sa laing nasod. Wow! Di gyud ka mailhan nga bayot ka, Ronaldo. Ay, este, Rona na di ay. May tattoo naman lagi ka. Ay, Day, kailangan kang magpatattoo. Ako'y bahala nimo. Dadun di ka sa tattoo artist na ako. Love, Arthur, paminawas ako, uy. Busy sa kay na siya siyang cellphone, uy. Ngano lagi sa misuis? Okay na ka nga magpatato ko? Ha? Tato? Uy. Wa pa gani ko patato nga lalaki ko, ikaw noon. Love, minimal raman ko. Kanang gagmay ra ko. Ay na lang lagi, love. Ganaan man ko magpatato, love. Sige na, Arthur ba? Sugot na lang ko, ah. Love? Pili lang sa chart, ma'am. Unsa igunahan nimong ipatira na to? Kanang gagmay lang ako, ah. Prime. Ako si Prime, ma'am. Ah, ako po si Joyce Prime. Nakapili ka na, Joyce? Ah, kini siya. Aha. Okay. Sige, lingkod lang. Lingkod tarong, ma'am. Arthur, love, awa akong tato. Nice, love. Gamay ra pod. Minimal man, love. O, di ba? Nice, ra? Uy, nakuyawan bi ko ini kay wa ko manangin sa kumpana nga magpatato kog balik. Ako rin bahala. Nga dili siya makakita. Unsa? Kamao gyud ka, Prime ta? Naatuod nimo gitirahan sa suoton nga bahin sa akong lawas. Ako na guni. Tingnan lang ko ha, kung sakit ha. Ah, tinuod ba nga magpangita na kuno ta sa kagilok sa dagom sa tato? Tinuod kay kung dili na tinuod, no? Dili magbalik-balik ang akong mga customers nga magpatira na akong balik. Ikaw, tingnan lang kung magpatato kag dako-dako ha. Ako gyud bahala nimo, Joyce. O kung musugot ka, dinhi ay dinhi dapita ti katirahan. Ay! Ha? Imo mo ko naghihikap ang agtang sa ako. Mas ganahan ko. Mutira ko ni dapita. Mugduwa, oy. Grabihan nimo ah. Nagpatato naman sa lagi ka, Joyce. Sorry, love. Unsaon? Di ganahan naman pud ko. Wa pa gyud ka nananghid ako. Sure man ko nga di ka mosugot, be. Ay, ay nag-usbi ha, love. Kung magpatato gani kag balik mo, makigbuwag na gyud ko nimo, Joyce. Oh, Arthur! Or, unsa man sawa nimo? Patato man lagi na. Kita day ka pa? Kita kayo katong naliligo tas dagat, nagtupi siya. Laina hugawa ng babaeng magpatato eh. Nakasaway ba is papa nimo, Joyce? Unsa? Bati ko nung babae nga dunay tato. Jesus, love, uy. Art ramang gud ng tato, gud. Ingnan bitaw ti ka nga sakto na tong usa ka tato nimo. Nagkaanam hinuog kadaghan na eh. Basta magpatato pa gani ka. Magbuwag na kita, Joyce. Prime? Joyce, ni na sa lagi ka. Magpatato na sad ko. Unya, nagpaibaw na kasi mo ba na, ha? Masig masuko sa nimo. Ingon ra ba si Rona nga makigbuog nimo ang imong bana kung Bahala siyang masuko siya, basta human na lang. Sure ka? Lagi, patira ko. Last na ni. Last na gyud ka ni? Oy, lagi, sige na, Prime. Okay, dali. Paimutang na. Ah, sexy ni mo gisulob, eh. Ituyo na ako ni. Aron sayo na para nimo ang pagtira. Ah, kaya sa man kang dapita magpatira? Dili, Huh? oh. Uy, si Arthur man akong gikasugat, oy. Art! Ah. Ako, Oy, oy, Art! Kinsa ka? Rona! Ha? Kinsang Rona ba? Ronaldo, good. Oh. Ikaw, good. Ronaldo? Ikaw ni? Ako gani, but Rona na ko karon. Sorry kayo. Ako makagaday ni mo na. Unsaon nga, gwapa naman kay ka, eh. Babae nagkikintanaw, no? Thank you. Uy, niya, asa makapaingon? Akuan, ngita kong Joyce. Katultol ka asa siya tigpatatuan? Hello, uy, katultol ka ayo, uy! Tultuli ko bi kung asa na, Rona. Sakit? Hmm? Gunta lang. Hapit na ni Mohon. Ayaw ka bala ka, Prime. Kaya na nako. Pero may mo bang ma-relax ako kaliwan? Okay. Sige. Nga nang ni-smile magkadiha, Prime. Nindutan ni mong tanaw nga nagbilangkad sa lingkuranan while nagpatato ka. Oh. May mong mangutana? Oh, sure. May mo kayo. Unsa man ha? Kining, nganong din ni man kang dapita magpatira? Ay. Wait. Oh. Imo naman ang gisod ang imong fingers sa akong kuan, Prime. Mas nindot ning dapita sa tunga-tunga. Ano? Kakilog. Kinaan ko magtiwas ang tato ni mo dahi. Musaba ka na ko, Joyce. Okay na ka? Sama ka? Sabak diri, sabak diri. Ay, palayo mo na akong pagtira nimo. Okay? Sige. Ay, kita. Kaya ako'y unang malingkod. Sabak mo na ko, ha? Nakapahimutan ko, Joyce. Sama ka diri. Sama ka na ko. Nagtatabi na ako. Imo mo po ko kita dyan. Salamat ko. Ngayon, ipatakbo na kong duha. Okay na ka? Unsa niya ako nakita? Wa ko magdahom nga mo ako nakita sa akong asawa nga si Joyce nga gisabak siya sa tattoo artist ug nagbawsanay sila sa pagshuffle. Nirason pa sila nga nagtakdo-takdo lang kuno silang duha. Asa ka takdo-takdo, nagtorja gid sila. Mga ito mga kasama, ang kaagin ni Arthur, dinhining tulumanon. What's the style? Nagpatakdo-takdo eh style.